Karong adlawa, ikapitong Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw, at usang nagikaulog sa Simbahan nga Katoliko ang solemnidad sa pagsaka sa langit sa tuang Ginoong Hesus. Duha ka butang kini nga susama ra pero amin natong bantayan tungod kay dako ni kalahian ang Ascension ug ang Assumption. Ang Assumption refers to the Blessed Virgin Mary. So makadungog gani mo og Assumption kana referado gina sa Mahal nga Birhen Maria. Ang Mahal nga Birhen Maria nga gipasaka ngadto sa langit. Now take note of the word nga gigamit, gipasaka. Sa ato pa adunay outside force, adunay gahom nga hinungdan ngano nga nisaka sa langit ang Mahal nga Birhen Maria. Pero ang Ascension mauni ang pagsaka sa langit sa ato ang Ginoo. Sa ato pa dili gikan sa gawas nun nga gahom, kundi pinagi sa gahom mismo ni Hesus Kristo, isip Dios nga siya misaka ngadto sa langit. Ang sa Mahal nga Birhen Maria gipasaka siya, dili si Maria nisaka sa langit pinagi siya ang kaugaling nga gahom, kundi tungod sa gahom sa Dios nga si Maria gipasaka ngadto sa langit o gipakayab ngadto sa langit. Pero diha sa Ascension ang Ginoo mismo with his own power nga mo hinungdan nganong nisaka siya dito sa langit. So Ascension refers ngadto kang Kristo pinagisi ang gahom nga misaka sa langit. Assumption refers to the Blessed Virgin Mary nga gipasaka ngadto sa langit pinagisa gahom sa Dios nganong nisaka siya sa langit. Now mao na ang gamay nga kalahian pero kasagaran biya na nato nga nalimtan usab.